Nabuang, asa nang taong kandila? Na. Nang kinsa man ni kandila? Ha? Kanang kandila ba kakinsa na? Ako ah. Nawala lagi ako ah. Inay nimo. Ako abi na kanang kandila. Ako alagi na. Ako lagi na kinawala man ako hadto. Ako anak kina mo kuha ni nagkot. Ako lagi ni. Oh, lantawa oh. Muy moy. Oh, unsa tay pangalan nimo? Muy moy. Oh, imo ha dai na. Mo kani ako ni mama ni mo mangikuha ato. Eh, dili kay hani man gud ang dagkutanan oh. Ani nang dagkutanan nang pwede ra man ato kay dagkutanan man ang hanap Oh, puro. tanawa ng hana oh, wala na ba nagdagkot hani man gud na kay daghang kandila. Abi kay nahani ng mga kaldila pwede mo kunahan ipagdagkot kay pareha ra man ang dagkutanan. Sorry na. Oo. Sore. Oh, asa na ang puga? Mamang magabot man ka. Ana ra pag-ampo. Ana ra kadaghang ng kandila ana. Oh. Asa? Mamang gidala naman puro mo hana. Hani ra ka oh, kay daghang ng kandila hadto. Ikaw buang-buang bigyo ka. Ana ra lang ka mag-ampo oh. Ha, nara mag-ampo na bitaw na hani mo mi mong gikuha gibutan na po nato. Kaya pa kandila, hani ra lamang ka mag-ampo lagi. Ampuan. Oh, waron. Ah, okay. Na. Lord, salamat kay sa grasya nga Lord, imong salamat gihatag, sa imong grasya nga dawat, Lord. Hinaot unta, Lord, Hinaot nga dili nga ko unta, nimo Lord, pasagdan, dili ko Lord. nimo pasagdan, Sa Lord. matag adlaw na Sa akong matag paglakaw, adlaw Lord. pa akong Imo akong paglakaw, giyan Lord. sa akong paglakaw, Lord. Nga imo kong giyan sa akong paglakaw, Lord. Nga imo kong protektahan, Lord. Hinaot unta, Lord, nga akong Hinaot unta, pamilya, Lord, nga Lord. akong pamilya, Lord. Akong mga barkada, Lord. Akong mga barkada, Lord. Protektahin tawon, Protektahin Lord. po, Lord. Og ako ang Og ako kagalingon, ang Lord, sa akong kaugalingon, matag Lord. adlaw nga paglakaw, Lord. Imo ang Og imo protektahan ang po, Lord. protektahan, Lord. Og salamat Og salamat. Ikaw ba? Kundi ka kasi sumay-sumay na ko. Gibinuangan ko nimo? Hoy, gibinuangan ko nimo wala? Wala biya, gaampo ra ko. Gaampo ra ko nang kaniyar ko nakabantay nimong gisubay-subay nimo na akong pagampo. Nga na ra jud ko mag-ampo. Nga na mag-aampo. Oh, pagtarong ha. Gaampo ra lagi ko. Ampo. Ug unta, Lord, imo Og unta, Lord. Imo una. Pagampo hana. Kay init kaayo. Ang mahilapot magrag-ampo ng tao, hinagtanong kayo. Oo, oh, hinagta. Gaampo ra ang ko. Init ra kaayo. Hoy, imong kandila oh. Hoy, imong kandila oh. Hoy. Hey, hey, Ping! Ping! Uy, kuyugi ko, Ping! Usa naman pod? Pastilan kami sa asa na lamang kutuwa ka. Kanang manulis ta kwarta. Agoy, David, okay ikaw kuyog? Hindi na lang ko, bahala mo Dili, niya. dili, kay kabalo na mo kumutago. Kabalo mo na napug ani mong tago-tago. Kabalo ka karon ta masakpan. Unsa man daw nimo pagtago be? Anaon ro? Di inig tayo kay anaon. Ana, ana. Oh, ana mo tago Mo lang na hindi mo ko ganahan. Ano, Mo nang di ko ganahan nimo muuban kay wala imong utok dire gasalaag. Dili kay ikaw na may bugas sa among ate Pin. Gas ba mong ay ko giapil-apil kay ma sakpan ta og ikaw akong kuyog. Tago-tago ay na mas Kuyugi ko ba? kuyog ba? Makasaban ko ni mama kay wala Ay! kay kauban si mama Dili, sa balay. Kuyugi ko mag. Di lagi ko kay masakpan na tayo Pin. sa tong pagpangawa. Pin, sa kampo kahay kay daghan kay mga turista ato. Ala ka ato pag ato ikaw ra. Kuyo. Di ka ka Nga kuyugi ko ba? Ilang di ka pisting na tayo. Kambugahay ta. Kambugahay. Agay. Kambugahay ta ba? Agay ko tuhod. Dili kambugahay ta. Kuyugi ko ato ta kambugahay. Agay. Tala. Kambugahay. Tara, sa kambugahay ta. Tara sa kambugahay ta. Agay. Bali pa kasakit ako tuhod na pre. Dili, dili, dili ta agi, dili ta agi. Ayaw anak inay sa niya na ari ta. Ari ta kay laktod man. Ay pastilan pa kay ikaw gid mga disgrasya man ta. Tara oh, daghan kay turista. Na lagi dahan turista ko na bantay lang mo kung maangin ang kapak palpak nimo. Dili lagi na, salig na ako. Kana, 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 kana atong targeton Ano ron. atong target? Maragdagan ng kwarta. Tara, tara. Tara. Kahubo na siyang mga sanina. Ang imong buhaton kay kanang sanina anak kanang gibilin nga short na anay sulod pitaka na nay kwarta. Oh. Unya pagpunta na niya ana sa tubig, muna ni panahon nga muduol ka mukuha ka sa kwarta. Sabot wala? Kasabot. Unya palpak na po ka unya. Di lagi na, kay mo naman nagiingon. Sige lakaw na, sige lakaw na. Na. Okay. Na, mama sanina man imong gidala. Kita sa dadala ang kwarta. Agoy pastilan, naa sa mga short ng mga kwarta, kwarta ray dala, ayaw ng mga sanina. Lakaw balik dala rin. Pastilan Dili pa. ani ko talo na to. Ayaw na kwarta ray dala, pagkabalingagan. Naaw. Okay, agay akong agay. Unsa naman po de? Short. Agoy pastilan, kwarta akong giingon David. Tikin mo ka nga nasa short ng kwarta. Mula gid akong giingon nimo nga dili ko lahi makuban-uban nimo kay puro palpak. Tikin ka nga nasa Sa short may ng kwarta kwarta. na oh. Wala dagay ni. Ibalik na to. Basinarado. Ilan kapilang balik-balik masakpan lang Kwarta, kwarta. Kwarta. Ako na lamang no. Hilingan ng kwan. Wala mo. Oh, si Joe, mahal bin eh. Makagwapo ni. Oh, makagwapo ikaw. Gwapo na mo gwapo ka ano. Man, gwapo ka na. Asa mo wala man dali ni kwarta ng tawanan eh. Kaya ko kaga dili mo ta kami pangayo. Wala ko man ko. Oh, pastilan ang pagkapobre ko. Uy, ikaw sa man mo anay. Isa man yun ako sa nina. Ay, amor ni kwan. Dula dula. Hoy. Hoy. Tabang na ikawatan. Na.